Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsoon ko diha ni Kristo, maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ginaingon sa panultihon nga nagkanayon, walay makalupig sa pag-ampo. Sa atong ebanghelyo karon si Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an og sambingay aron pagtudlo kanila sa pag-ampo nga makanunayon ug malaumon. Ang pag-ampo pinaagi sa pag-isa sa mga kamot ni Moises sa unang pagbasa, mo'y hinungdan sa kadaugan sa Israel, batok sa mga Amalikanhon. Sa talad sa atong Ginoo dinhi sa Eucharistia, ang simbahan nagpahinumdum kanato nga ang pagkalawat niini mao ang atong labing tim-os ug hataas nga pag-ampo isip Kristohanong banay. Din atong giuban ang tagsa-tagsa natong mga pag-ampo sa makaluluwas nga pagpakasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Tungod niini matuod gayod nga wala nay makalupig sa pag-ampo. Maigsoon sa dili pa nato sugdan ang santos nga misa, maghiusa kita sa pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa atong halangdong igsuon, Teofilo Kamumot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamumot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa kalipay o kahinangop sa pagdawat ni Jesus, ang tinubdan sa atong pagtuo, sa ulugon ta kining santos nga Eucharistia, ug atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, o kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios
ugang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, agig pagpangandam ni ining santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot, sa huna-una, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halanggo, O Jesucristo.
magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi nga among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalekanhon sa mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises mingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamo ugma sa mga Amalekanhon. Magbarog ako tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya, ug nakig-away sila sa mga Amalekanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalekanhon. Sa dihang gikapuya na ang mabukto ni Moises, si Aaron o si Hur nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises, samtang si Aaron o si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw. O gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya motugot nga ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Sa
ang Ginoo ang imong magbalantay. Ang Ginoo ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong tuo nga kamot. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw niyang bulan sa gabi. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan. Hangtod karon hangtod sa kahangturan. Ikan sa Ginoo nga nabuhat sa langit ug sa yuta. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakailak ka man sa magtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata. Nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimog kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian. Pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi ang mapailubon ngang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya, gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod,
Dihay usa ka huwes nga way kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ng iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi intawon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kining maong byuda kanako, paningkamutan ko nga kapanalipdan ng iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsige siyag balik-balik, hangtod nga kaupsan akog pailob. Ug mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan, makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Anian na kita sa ika-29th, ikaw haag siyam nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon. Niining mga pagbasa nga atong nadunggan karong Dominguha, dako kaayo ni siya og tabang ilabi na kanato nga naa sa gitawag nga helping profession. Kana bang magtatambag, magtutudlo, mga counselors, mga psychologists, mga formators. Dako kayo ni siyag tabang alang kanatong tanan. Nya nindot sad kayo kay natang timing pod nga karong buwan na gitawag natong National Mental Health Awareness Month. No? Karong buwan na Oktubre dinhi sa Pilipinas, the National Mental Health Awareness Month. Nya sayod bayata nga kita nga naa sa helping profession, kinahanglan pod no nga sangkap, kinahanglan nga equip, kinahanglan nga lig-on pod ang atong gibarugan. Kay lisod man sad kaayo mutabang ta sa lain kung kita mismo tabangunon kaayo. Unya, if we try to reflect on our readings today, diha nato makita kung unsa gyud ni kaseryoso ni ining maong professional help or the helping profession rather nga atong ginabuhat. Sa unang pagbasa atong nakita si Moises nga sa dihang nakig-away ang mga Israelita batok sa mga Amerikanhon, ang iyang gibuhat is iyang giisa ang iyang duha ka kamot, di ba? And then kinahanglan na niya i-sustain. Kay kung dili na niya ma-sustain ang kanang iyang duha ka kamot, iya ganinang inaog, ang mahitabo, mapildi ang mga Israelita. Ug tuod man, maugyod ang nahitabo. Every time nga mo hands down siya, ang mga Israelita magpildi. So unsay gibuhat, naay nitabang kaniya sila nga aron ug iyang kaubang, maoy nitabang og isa sa iyang kamot, hangtod sa sila nakadaog. My dear friends, kanato nga naa sa helping profession, ug kaninyo sa dinha sa inyong pamilya o ginikanan, mausad ni ang atong hinumduman. Maabot gyud ang panahon nga kapuyan ta sa atong gibuhat. And then two things that I would like to emphasize. The first thing is what we call ma-burnout ta, ma-stress ta. Unyang ikaduha, mauni ang naa sa ebanghelyo. We fall into what we call fatalism. Sa day ng fatalism, muintag fatalism in opposition to faith sa atong pagtuo. Kay kung muintag natay pagtuo, naamang gyud nay paglaom nga naay kausaban. Pero ang fatalism
mauna nga kung mahitabo sa punto sa tong kinabuhi nga muingon ta wa na jud tay mahimo. Meaning to say, for example, aron ma-contextualize, kanang inyong anak nga sige ninyo giampo or inyong kauban nga sige ninyo giampo nga mausab, kapuya na gani mo sa pag-ampo, maabot ta sa punto nga makaingon ta, wa naman ni pag-asa ning bataa. Di na ni siya mabuutan, di na ni mahibalik sa Dios, bahala na ni. Hala sige, pasagdi muna itong buhaton, pasagda na lang nato, kay para nato, wala na ni pag-asa ning maong bataa, ning maong kauban, ning maong membro sa pamilya. Dili na nato bisitahon sa preso or sa rehab center ang atong mga kauban, kay para nato, wala naman sila'y pag-asa. That is what we call fatalism. Ug that is in opposition to the attitude of faith. Kay kung aduna tay pagtuo sa Dios, muingon ta nga bisag unsa nga struggle ang atong mabati sa atong kinabuhi, naa pa gyud nay paglaom bisag gamay. Ug kana mahitabo kung kining maong paglaom, kining maong pagtuo atong padilaabon, dili ta magpada sa frustration, dili ta magpada sa kawadon, dili ta magpada sa kakapoy. Kinahanglan kaayo na nato. Otherwise, we will fall into fatalism. Otherwise, we will put our hands down like Moses did. So Father, unsa may maayo natong buhaton nga parte man gyud ni sa atong kinabuhi nga moabot man gyud ta sa punto nga kapuyan ta. Ang tubag naara gyud sa atong unang pagbasa. Adunay duha ka tawo nga nitabang kang Moises pag-isa sa iyang mga kamot. Kita usab mga igsuon, labi na nga naa sa atong grupo sa helping profession. Kamu nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya, kamura pod ang makatabang nga maisa ninyo ang kamot sa usat-usa. And also, unsa man di ay nay laing meaning sa pag-isa sa kamot, isurrender pod nato sa Dios. Tinuod, the helping profession can do many things. Daghag mga pwede nato himuon nga therapy, daghan kaayog mga butang nga pwede nato himuon, mga formation, no? Daghan. But without the help of God's grace, dili gyud ni nato mahimo. And that is why to be able to raise our hands also means that we surrender to God. Giisa sad nato niya, but at the same time, nindot kaayo nga atong isud ang atong i-imagine ang picture ni Moises nga nag-isa sa iyang mga kamot. Nag-isa sa iyang mga kamot, nagtugyan sa Ginoo, Lord, imuhaning battle. Lord, imuhaning gubat. Lord, imuhaning struggle. But at the same time, aduna po'y duha ka kamot, duha ka tawo nga nagtabang kang Moises og isa sa iyang mga kamot aron dili siya kapuyan. Because we cannot do this battle alone. Kaning battle sa Ginoo ni, pero naata nga nitabang. Ug kung kita nga nitabang, dili pod mahimo nga mag-inusara rata. Kinahanglan pod nato ang tabang sa usat-usa. Mauna nga, kung kinsa man ka nato diri ang murag si Moises, nga maoy ni struggle, maoy ni isa sa iyang mga kamot, ang atong mga kauban pod sa atong isig ka organization, isig ka grupo, isig ka pamilya, isig ka mga maestro o maestra, isig ka mga pari o mga madre, no? And everywhere in our community, we become like Aaron to each other, as we have also become like Moses to each other. Importante ni, kay bisan kami mga pari, ug kamo nga mga kamadrihan, mga religious leaders, maabot man gyud ta sa atong mga punto nga we become so frustrated with our service, with our mission, nga moingon ta nga mura magway kausaban, kitang tanan maabot sa punto nga ingon ana. Pero dili ta kinahanglan magpada. Our second reading na ingon, kinahanglang sangkap ta, kinahanglan tang magampo, kinahanglan tang magmapailubon, kinahanglan nga kanunay ta nga naa sa grasya sa Dios aron kita matabangan sa ato pud unya nga pagtabang
sa uban. Mental health is no joke kay bawta aning tanan, ilabi na karong mga panahona. Ug sa ato niyang paghinumdom ni ining Mental Health Awareness Month, naghandom sad siguro kita karon sa atong mga igsuon who are suffering from mental illnesses. But above all, we also remember ourselves nga nitabang. Kita pod maabot sa punto nga kapuyon. Kita pod makasulay og frustrations. Kita pod daw mawad ang paglaom. But let us not fall into fatalism. But rather, kini makapahimo nato nga mo-surrender gyud sa Ginoo. And at the same time, makapahimo nato nga mutabang sa usat-usa. Aron kita mismo magpuyo sa usa ka katilingban nga safe and sound. Kay matod pa, a safe individual leads to a safe community. And a safe community leads to a safe ministry. Amen. Ato karon bag-uhon ang atong pagtuo diha sa pag-ingon, nagato ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing na. Mga igsuon, magampo kita nga dasigon unta kita sa Espiritu Santo, sa pagampo nga makanunayon ug malaumon, ug muingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa atong Santo Papa, si Francisco, sa atong obispo si Jose Palma, sa tanang mga obispo o kaparian, nga pinaagi sa panig-ingnan sa kinabuhing maampuon, madasig unta ang tibok simbahan sa pagampo kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong pangagamhanan, nga makita unta nila ang bili sa paghatag og panahon alang sa pagampo, nga mao ang pagpakigsuod sa Dios diha sa kahilom, aron sa kanunay magiyahan sila sa ilang dako nga katungdanan sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, ang atong mga pagampo alang sa mga kabos ug nag-antos, mag-aghat unta kanato sa positibo ug aktibo nga pagpakabana sa ilang kahimtang nga dili makaangayanon sumala sa mga pagtulun-an ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, uban sa nagkadaiyang kultura niini, nga mapadayunon silang mudangop sa panabang sa Dios diha sa pagampo alang sa kalibutanong kalinaw ug pakigdait. Magampo kita sa Ginoo. Nga himuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, gumikan sa katalagman, sa kinaiyahan, ug niadtong gipangpatay nga mga biktima sa kabangis sa mga taong gamhanan, nga maangkon unta nila ang kapahulayang dayon uban sa Dios dito sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo.
Magampo kita karon nga unta masumpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sulungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Amahan, ikaw ang paglaom sa tanang katawhan. Imuuntang patalinghugan ang tanan namong mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Free.
Mga igsoon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo. Ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pagalagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanihimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, ug gitugyanan ug gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdayeg sa imong himaya, diya sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo, ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Kaming tanan karon nagaawit, diya sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug miatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mi kuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mi hatag nini ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhat akini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahani ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mong mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay, panagdaig. Kini mong kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di na pangayan mo kalawat kanimo, apan kamulong mo lamang mamaayi ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta ka namo sa pagkamakanonayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton,
Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoo nga Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maigsuon kami mga Madres and Daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan, nganing tabang sa pagpahigayon ni ining Santos nga Eucharistia, nga gipanguluhan ni Reverend Father Andre Ventanilla, Commission and Youth Director of the Archdiocese of Cebu. Ato sa ipaabot ang atong mga pasalamat kanila nga nagpadala sa ilang tabang ug mga halad. Daghang salamat sab sa atong mga pilgrims, choir, ug lectors nga gipanguluhan sa World Apostolate of Fatima. Ug alang kaninyo nga gustong motabang aron mapadayon nato ang atong paghatod kaninyo nining Santos nga misa sa telebisyon, palihog i-deposito lang ang inyong love offerings sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw gugma ni Kristo.